Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasa kanimo. Ihiusan nato atong pagampo sa mga pagampo ni Maria, atong inahan sa kanunayng panabang. Aron mandam kita pagsaulog ni ini, mutuaw kita, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo, Kaluy kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo, Kaluy kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo, Kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoo, natudluan kami sa pagsaulog sa Kwaresma ug naalimahan sa imong pulong. Itugot nga pinaagi niini mag-alagad kami kanimo sa tibuok kasing-kasing uban sa pagpugong sa among kaugalingon. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon sa Deuteronomio. Si Moises miingon sa mga Israelita, pagmatngon kamo sa tanang sugo nga gitudlo ko kaninyo, ug tumana kini aron kamo magpabiling buhi ug makasulod ug makapanig-iya sa yuta nga gihatag kaninyo sa Ginoo ang Dios sa inyong katigulangan. Gitudloan ko kamo sa mga balaod o mga tulumanon, sumala sa gisugo kanako sa Ginoo nga akong Dios. Aron tumanon ninyo kini didto sa yuta nga inyong adtuan ug panag-iyahon. Tumanan ninyo kini kay mao kini ilhanan nga kamo maalamon at tubangan sa katawhan. Inig kadungog nila nining tanang mga balaod, moingon sila. Sa walay duha-duha, ang katawhan nining dakong nasod, maalamon og masinabuton. Kay unsam nang nasura nga gamhanan, kansang Dios duol kaayo niini, ingon kaduol sa Ginoo nga atong Dios, nganhi kanato, sa dihang musangpit kita kaniya. Ug unsa mang nasura nga gamhanan nga may mga balaod ug mga tulumanon, nga matarong ingon niining tanang balaod nga gihatag ko kaninyo niining adlaw. Busa pagmatngon kamo aron dili kamo mahikalimot sa mga butang nga inyong nakita ug magpabilin kini sa inyong kasing-kasing sa tibuok ninyong kinabuhi. Isaysay sa inyong mga anak ug mga apo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Salamat sa Diyos. Diyos. Daika ang Ginoo, O Jerusalem. Daika ang Ginoo, O Jerusalem. Himayang Ginoo, O Jerusalem. Daigang imong Dios, O Sion. Kay gilig-o niyang mga trangka sa imong mga ganghaan. Iyang gibendisyonan ang imong mga anak, sulod kanimo. Daika ang Ginoo, O Jerusalem. Misugo siya sa kayutaan, makusog nga midagan ang iyang pulong.
pagkatag niyang niebe, ingon og dinala. Ang yelo iyang gisabulag, ingog abo. Day ka ang Ginoo, O Jerusalem. Isangyaw niyang yang pulong kang hako. Ang iyang mga lagda, iyang kasuguan kang Israel. Wala siya maghimo sa maniini, alang sa bisan unsang nasod. Ang iyang kasuguan, wala niya ipahibalukan nila. Dahil ka ang Ginoo, O Jerusalem. O Ginoo, ang imong mga pulong espiritu o kinabuhi. Nagupot ikaw sa mensahe sa kinabuhi nga dayon. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw na ka, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ayaw ninyo huna-hunaa nga mianhi ako aron pagsalikway sa balaod ni Moises ug sa mga pagtulunan sa mga propeta. Wala ako muanhi aron pagsalikway niini, kundili aron paghatag niini sa hustong kahulugan. Timan ikini, samtang may langit pa ug yuta, bisan ang labing gamay nga kudlit o ang labing diutay nga bahin sa balaod, dili gayud sayloan, hangtod matuman ang tanan. Busa ang dili magtuman bisan sa labing gamayng bahin sa kasuguan, ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong labing iwit sa gingharian sa langit. Apan ang magtuman sa balaod ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong dako sa gingharian sa langit. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Diha to'y usa ka batan-on nga naa siya gipangulitawhan. Ang problema, ang iyang gipangulitawhan, tuan nagpuyo sa pika syudad. Aron nga muadto siya sa iyang hinigugma, mubiyahe intawon siya og 2 ka oras tungod sa katrapik sa syudad. Matag adlaw, iyag yung duawon. Hangtod nga ang iyang inahan, miingon kaniya, Dong, kanang imong gipanguyaban, nindot unta kon mangita kag imong panguyaban nga duo lang, kanang 15 minutes lang gikan sa ato, kay naluoy gyud ko nimo, sige kag badhas-badhas sa traffic kaayo nga dalan matag adlaw. Mitubag ang anak, Ma, siya man ang akong gihigugma. Ug tungod ni ana, dili gyud nako igsapayan ang traffic ug ang kadugay sa biyahe, kay gihigugma man ako siya. Ang paghigugma bitaw makes the effort feel different. When there is love, sacrifice feels different. Mao ba yan ay gisulti sa Ginoo sa atong ebanghelyo karon? Miingon siya, ayaw mo pagdahom, nga nianhi ako aron pagsalikway sa balaod, kundili paghatag niini sa hustong kahulugan. Gitudloan kita sa atong Ginoong Hesus
nga kun magtuman ta sa balaod daw mga ulipon, kapoy kay na sa nga tanan. If we obey the law of God in order to earn His love, that is very frustrating. But when we obey the law of God, because we have been loved by God, that is liberating. Kay kun magtuman lang ta sa balaod, tungod kay obligasyon kini, mahimo tang checklist Christianity. Nakasimba ba ko matag Domingo? Nagtuman ba ko sa tanang tulumanon sa Kwaresma? Kapoy kay na sa nga tanan. But when love is the motivation of everything that we do in our religion begins to be life-giving. Because love changes our experience of sacrifice. When there is love, effort feels different. Ang pangutana nga atong mabitbit karon mga igsoon mao kini. Naabay aspeto sa imong kinabuhi karon nga bug-at kaayo sa nga tanan. Naabay part sa imong inadlaw-adlaw kinabuhi nga murag burden kaayo sa nga tanan. Sa atong pagduol nining Santos nga Eucharistia, nangayo kita sa Dios for an increase in love. Because when there is love, it changes the effort. When love is present, sacrifice has meaning. Manindog palihog, katilingbanong pag-ampo ang atong tubag. Amahan, pamatia kami. Amahan, pamatia kami. Nga ang simbahan, magdala sa kahayag ni Kristo, ngadto sa katawhan pinaagi sa pagwali sa Ebanghelyo. Magampo kita. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga magbabalaod, muhimog mga maayong balaod alang sa kaayuhan sa tanang katawhan. Magampo kita. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga nangulo sa gobyerno, mupakanaog og mga balaod ug dad-an nilag kagawasan ug hustisya ang ilang mga ginsakpan. Magampo kita. Amahan, pamatia kami. Magampo kita sa kinasingkasing alang sa kalinaw didto sa Middle East ug sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Magampo kita nga ang mga nasod maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka, ilabi na ang kahimanang nuklear, ug nga ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasya ug dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Magampo kita alang niadtong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat, nga ang kalinaw sa labing madali, mapadangat na unta kanila ug nga ang tanang katawhan, magpuyo diha sa mahusayng kahimtang ug kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang tanang tao makaila sa Dios ug mutuman sa iya mga balaod nga nahasulat sa ilang mga kasing-kasing. Magampo kita. Amahan, pamatia kami. Ngayon tang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Amahan, pamatia kami. Nga sila nga namatay diha kang Kristo, makadawat sa gugma ug kaluoy didto sa langit nung gingharian. Magampo kita. Amahan, pamatia kami. Ang iyon na to ang mahal nga Birhen, nga tabangan kita sa atong pangaliya, magdungan kita. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo ana kanimo.
Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Santa Maria, Inahan sa Dios, iyampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Langit nung Amahan, dungga ang mga pag-ampo nga gihalad sa imong katawhan, ug ibubo sa among mga dughan ang kapuno sa imong Dios nung paghigugma. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasa, himaan sa gugma, sa gupaos sa dusa. Kining palong, kining bino, kinamasa kamo sa tao. Ahang iyong mga grasya, bunga sa mong pangariyang, ihatag na kailangan, ulangit ng Amahan. Mga igsuon, pagampo kamo, aron kining atong halad ug sakripisyo, dawaton sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoo sa Kristo sa kamo. Alang sa pagtay, pagmangyan siya ngalan. Alang sa ngalan sa tibok niyang santos sa simbahan. Dawata o Ginoo ang mga pag-ampo sa imong katawhan uban sa paghalad ning mga gasa. Panalipdi kami nga nagsaulog sa imong mga misteryo batok sa tanang katalagman. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanino. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Ang ibayo nga to sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Amay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw ang nagbuot sa labing maayong panahon aron pagpabalik sa kaputli sa among kasing-kasing. Aron sa among paggamit sa mga butang lumalabay, labi paunta kaming mahiusa sa mga butang nga tunhay. Busa uban sa mga anghel, nagasimba kami kanimo, duyog sa ilang walay hunong nga pag-ingon. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kadahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana, sa kahitahasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, sa kahitahasan. Santos, gayud ikaw Ginoo, tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabangon, si Kristo bumalik lagi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, naghalad kami kanimo amahan. Ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha kay Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himua kaming angayan makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Ni San Jose nga iyahang bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikawng daygon ug himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Ihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa gayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Mga igsoon, maghiusa kita pag-awit sa amahan namo. Sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka na mo ang imong gingharian, matumal ang imong pagbuo, dili sa sintang mayon sa langit. Ang kalangunan mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, upasay mo kami sa among mga sala. Mayon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. O dili mo kami itulyan sa pagsulay, hinunuan sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon,
sa pagbalik ni Hesu Kristo among manunubos. Kay imo man ang hinarian ang gahong ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesu Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay, manaa kaninyo. Manasa kanimo. Pakita ta ang panaginig sunay, panagdait, manaa kaninyo. Sa Diyos na lahat nawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaloy ikami, hatagi kami sa kalinaw. Mga higsuon, mao kini ang kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan. Ulahan kitang gidapit sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang og mamaayaw ako. Uy, sama ang gugma sa Diyos alang kalimo. Kinabuhi giuna, harap ka maluwas. Kalapasan kadautan sa tao ipapas, pasaylo o gugma, ihatag sa Diyos. Duol kaniya kay mamatik siya ug salig sa iyang gugma. Kinabuhi kang awa ang Diyos amatia kanunay maghari siya. Inaot, Ginoo, imong Pamati
Magampo kita. Ginoo, kining langit nung kalanon nga mong gikalawat magsantos unta kanamo, maghinlo kanamo sa kasaypanan, ug magandam kanamo sa mga langit nung saad. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Tugyan nato atong pamilya sa panalipod sa Dios by invoking Saint Michael. Saint Michael the Archangel, defend us in battle. Be our protection against the malice and the snares of the devil. May God restrain him, we humbly pray. O Prince of the heavenly host, by the power of God, cast into hell Satan and all the other evil spirits who roam through the earth seeking the ruin of souls. May Christ reign in our hearts, in our families, and everywhere in the world, now and forever. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo, Manausap kami. manalangin kanato ang gamhanan nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng misa, bawno nato ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat Salamat sa Diyos.